Verse 14 to 16. Joshua chapter 24, verses 14, 15, and 16. So, katong mga wala pa Bible, by the way, mag-pray ta ha, kaming na ang atong Bibles. Um, hopefully, bisaya ito, no? Bisaya. Kaya naman po mga Tagalog, pero kahit ini Amata sa dapit, ane, bisaya, no? So coming to siya. Dagan kayo tang coming. Basta daghang pagsulay, daghan ang maabot. Amen. Isingisira ko ba? Pero, uh, ano lang? Ano po ka mag-uulog? problema ang naman kay Diyos. Ang sagay, pakadako, ni mo yung problema kaysa sa Diyos? Okay, Joshua 24. 14 to 15. Akong basahon sa Bisaya, manindog tang tanan. Joshua chapter 24 verses 14. 15 and 16. Ingon diya. Mipadayon si Josue, busa simbaha karon ang Ginoo og pagmatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Kanang nasimong tapat ng pagmatinud-anon na sa Dios. Pikpika ng abaga kay ka, lihok na pagmatinud-anon na sa Dios. Ingon siya. And then kalimti ang mga Dios-Dios nga gisimba sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia o sa Egypto. Pag-alagad ka mo sa ginoo. Verse 15, tanawa. Kung dili ka mo andam sa pag-alagad sa kaniya, pagpili ka mo karong adlawa kung kinsay inyong alagaran. Ang mga Diyos-Diyos ba nga uh, gialagaran sa inyong mga katigulangan kaniya sa Mesopotamia? O ang mga Diyos-Diyos ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuyan ninyo karon? apan alang kanako ug sa akong pamilya magalagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag, dili gayod kami mobiya sa Ginoo ug moalagad sa laing mga Dios Dios. Kita tanan ko no ang atong isulti ning 16. Dili gayod kami mobiya sa Ginoo ug moalagad sa laing mga Dios Dios. Magampo ta. Makagagahom langit nun o magbubuhat namo nga mahan. Ikaw ang Dios mo ay sa tanang gininhawa. Nasayod kaming walay bisan usang na angkon ang tao nga dili gikan kanimo. Kay bisan gani ang kinatibuk namong kinabuhi walay laeng na nag-iya ni ini. Daghan keng salamat Lord nga karong adlawa himuo nimong tin-aw kaayo ang imong mga mensahe nga masabtan namon ipag-ayo aron dili lubog ang among pagkinabuhi aron tinaw sab kaayo ang among pagkinabuhi nga mauyon sa imong kabubuton. Salamat nga imong paglaom mahim, ang imong pulong imong buhi nga paglaom nga magtudlo, magbadlong, magtulid sa mga hiwi namong panghunahuna, pamatasan, pagkinabuhi ug mga gipangbuhat. Ug salamat usab nga pinaagis imong mga pulong maligon ang among paglaom, maligon ang among pagtuo. Salamat nga pinagis imong pulong mabati namo karon ining buntaga nga dunay mahigugmaon og langit nun nga amahan nga nagpakabana og buot mga magagakos kanunay kanamo. Salamat Lord gikan sa among mga kasubanan, mga kasakitan, mga pagsulay, mga problema ug mga giagian sa kinabuhi. Nga dili namo masabtan. Salamat nga imo kaming gitagaan og tsansa uh, kadaugan kagawasan ug kalipay Ginoo. Ning ma, nga magsugod kami sa among pagpatalinghog sa imong mga pulong. Himua nga ang kada usa. Malipayon nga maghipos ni ining mga minsahiya, ni ining maong mga pagtudlo nga gikan kanimo. Sulod sa among mga tagsa ka mga kasing-kasing. Kanimo lamang ang tanang kadaugan o Diyos, ang tibuok nimong gahom maglihok sa tanang kinabuhi sa imong mga katauhan, ni ining mga adlaw. Amoning pagpasalamat madawat namo ni mga pag pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Pwede ba natong palakpakan ng Diyos mga igsuon? Praise God. So, lingkod ang tanan, ang ang uluhan sa atong pagtuon karon mga igsuon. Kuan kanang diritso ni. Ningon dia isalikway ang imong Dios-Dios og simbaha ang imong Dios. Maora, simple kay no sa gibasa nato isalikway ang imong Dios Dios og simbaha ang imong Dios. No, mayong kay Dios Dios mga butang imong gipalabi kaysa sa Dios. Mga minugna sa tawo nga maoy giyukbuan, gihalaran, gisimba nga dili mao ang Dios nga naghatag sa kinabuhi. Now, subdo nato ni mga igsuon um unsa ang sugo ni Lord og makapanguta ka pastor nganong wala may mga santos dire sa imong likod pastor nganong wala man dire ang mga larawan pwede na tong butang tutanan sila dire no si, si kinsa pa to itong 12 ka disciple Magdalena sila tanan bisan ka ng mga bag-o karon pwede na to nang ibutang diha pero ang pangutana kabubuton ba sa Dios Mao bana ang gisugo sa Ginoo? That is why muingon kung ko basaha gyud ang Biblia. Di po ka makaingon nga lahi man kuning Biblia ha lahi po ng imo. Kay ang tanang Biblia ang igunita kalibutan mao Ang problema lang wala nato ginabasa, especially sa adlaw sa pagsimba, duha lang ang atong madungog, ay upat. Mao na na balik-balik hantong mamatay. Tanaksa pagyukang mo simba. Unsa ano man to? Marcos Mateo, Lucas, Juan. Gospel, Ibanghilyo. Pero kung imo magkuntunan ang Bible, ang Gospel, tibuok, Biblia, manggod. Ang tibuok kasulatan, muna nga, kita ato yung gisusi ni o kung sa'y naadere, niya, ipaningkamutan nato, nga naadere atong ikinaboy uban sa tabang ni Kristo, tungod kay giluwas ta niya. Amen? Si Kristo nagpalansang sa cross para nimo og nako ang uban na sila nga si Kristo ni Ani aron pagtukod og relihiyon. Dili ar nga relihiyon ang Ani ni Kristo aron iyang tukoron kundi ar nga mao ang relasyon nimo og sa Dios nga naguba tungod sa sala. Unsay nakaguba? Tungod sa sala. Ang mga taong na nga ni Ani si Kristo aron magtukod relihiyon, mao'y hinungdan sa kaguliyang og naay mga panagdibati. Duhara man bitaw ang atong pilian, langit o impierno bisan sa CR duhara. Ano? You know? Panlalaki, pambabae, wala pa kapini. Duhara, gyud ang atong kapilian. Musunod na sa gisultis pulong sa Dios or dili? Kabalo mo ay mga taong bright kaya ang makigdebate. Pero wala na kinabuhi sa unsay gisultis, sa Biblia. No? And then, kung yeah. kayo grabe kay mga history, history, history. Ah, uh, Brad, yeah. ang history, man, yes, nakaiba mo, man, kuana. Pero wala na ko nag ni mo, kay dili mo na-appel sa gusto ni Lord, may tabo sa imong kinabuhi. Paminawan ni. Eh. So, ang mga Israelita, gitawag ni Lord, gikan sa Egypt. Kay ang Old Testament, nakafocus pa sa sa Israel, piniling katauhan sa Diyos. Nakita lang nako ning ng China, North Korea o Russia, gagara-gara ni sila karon kay mga superpower daw ni sila. Nindot ang Israel, may ilang testinga, no? Tabangan nila ba? Tanaw nung ginato o kuan ba gini sila? Kusgan ba ni sila? Israel, unta. Because sukad pag sa sinugdanan ng Israel. Even sa nung labay, mga dekada, gitabangan, nagtagpila ka mga higanting naso, sila mapilde-pilde. Why? Si Lord nagsaad sa Biblia siya, ang weapon o siya, ang panalipod sa Israel. na nga nakabasi, tanandri ang history sa Israel. And now, sa atong kapanahonan karon ang atong gi kuha ang panagingnan sa itong pagkinaboy ang mga pagtulunan ni Kristo. Pero dili ka makasabot sa pagtulunan ni Kristo kung dili ni mo asa asan ni nagagikan? That is why sabto nato ni Pag-ayo, 430 years naghilak ang katauhan pangayog tabang sa Diyos. Nga pag siya la sa Egypt, diin dito sila gidaog-daog. So, gipadala si Moses. And then for 40 years, nagpanaw sila. Padong sa yuta, nga gisaad sa ginoong, nga mao ang kanaan. Kabalo mo kung sa gibuhat ni Lord, bisan ilang mga sinina, wala nang adugta, ang ilang mga sandal, gipatubo ni Lord. Imagine And wala sila na nakagago, o si Lord ga-provide sa ilang tanan. pag nila sa Mount Sinai, dito gihatag ang mga balaod. O ang pinakaunang balaod nga gihatag ni Lord, kana niingon siyang akuray simbaha. Akuray simbaha. Tanawa na. Leviticus chapter 19, verse 3 to 6. Leviticus, ano, sorry. Exodus chapter 19, at 20. Chapter 20, verse 3 to 6. Tanawa sa dito, naa dito? Ingon siya. Sa so verse 3, Ayaw pagsimba sa laing Diyos, gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Diyos Diyos o larawan sa bisan unsa didtos langit. Unsa may naas langit? Mga? Mga anghel. ingon siya, ayaw pagbuhat. Sunod. Din his yuta. Unsa may naas yuta? yuta? mga tawo o mga hayop, o diha sa tubig nga anaa sa ilalom sa yuta. Verse 5, Ayaw pagyukbo ni bisan kinsang Diyos Diyos. O pagsimba ni ini, kay ako ang ginoo nga inyong Diyos, o abughuan ako. Mga asawa, nakasulay ba mong nagjelos sa inyong mga bana? Katikbason ka no? na ako'y nga grabe dyan niya, kaya nasakpan dyan niya. Motong ga, ibayad siya, mahal ba yan shoot, mag-practice kag-shooting. Bayad siya, o niya, dili ko na mo muabos, muubos og 100 kabala ang iyang napabuto. Dili ko na sa usapon kay gayon. Kasi balik-balik dito. Na, mubayad siya, kaya mag lagi siya shooting. Na may mga ingon na na, pusil ba? Pusil. Kaya ang iyang purpose, next niyang masakpan ang iyang asawa o ang iyang bana, patyon yun So, ing anak kang amhanan ng jealous ka ng pagpangabugho. Grabe gina siya. Pero, wala. Ang Biblia nagtudlo na to, sa nato sa pagpasaylo. Kaya nga pagpasaylo, ipatigbabaw ni mo ang gugma kaysa sa imuhang pagdumot. No? Muhatag yun po tag putag kaya kita man usap kasala sa ginoo. Kamu mga banang di mo hatag chance sa inyong mga asawa, wala day mo, inaka, wala mo nakasala sa Diyos. What if di pun mo tagaag chance sa Diyos? Kamo mga asawang di mo hatag og chance sa inyong bana, wala day mo nakasala sa Diyos. What if di pun mo tagaan og chance sa ginoo? Ingon siya, silutan ko kadtong nagsalikway kanako. In other words, pagka na kay lain di hanggi palabaw ni mo kaysa sa Diyos, naagyo kay silot mapaabot. In fact, kami mismo sa pamilya sige ko pasalamat sa Ginoo because i know nga si Lord mudala na to sa sitwasyon nga lisod pero di punta niya pasagdan dili gyud ta niya pasagdan gi arrange ra ni Lord ang atong priority kay bisan to nagsimba tag nakailatas Ginoo ang atong kasing-kasing kung -kasing, gunauna, una wala na focus niya naa sa mga Diyos-Diyos. On sa may mga Diyos-Diyos, kasagaran na pangwarta. Kwarta, gamaan na lang kanta. Money, money, money. Na, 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 na. -na, -na. O sa mga barkada, imo na tong Diyos Diyos. Atong kaugalingon, imo ang Diyos Diyos. Mga gadget karon mo na number one ng mga Diyos Diyos. Dili lang tong mga larawan nga nililo, kinsa tong nga mga santo. Paminawa sa, og ayaw ha? Kung may, ayaw sa paghukom diha, humana sa, o tanaw, o paminaw ang wale, Aron ka makasabot. Okay? Okay? Kaya wala ko nakiglalis. Di isan ko makigdibate. Ang ako lang, akong ipasabot, Ngano? na ni mo ang desisyon kung magpadayon ka. Tanawa ha? So ang magbuhat ni ini, lakip ang ilang mga kaliwatan sa hangtod sa ikatulo o ka kakaliwatan. Tanawa? Tungod sa itong pagsalikway sa Diyos, ang atong mga anak ug ang atong mga apo ug sa ilang mga anak pagyod, kanang kita na natong sungkod, makatilaw sila sa, sa tunglo, sa silot sa Diyos. Tungod sa atong pagtalikod sa ginoo. Pero niingon siya sa verse 6, Apan ang nahigugma kanako, og nagtuman sa akong mga sugo. Katong mga nagtestimony rato dire, wala ito sila nagpasigarbo sa ilang kaugalingon. Naligon sila, nakabarog sila. But ang ilang ipasigarbo, ang pulong sa Diyos na mao'y ilang gituman. Kung ikaw wala ka nagtuman, ayaw pag inang ka. Ah, <laughs> <laughs> lang ka niya, di yun ma... <laughs> Relax na ka diha kay sambihin mo, arapok ang matinumano ni Lord. Amen? O, oh, napailain. Panalanginan niya ning nagmatinod anon sa linibo nila kakaliwatan. Tanawa si Abraham, sa iyang pagsunod Ginoo linibo kakaliwatan hangtod karon gipanalanginan sa Dios ang Israel. Kaya nga sabi ko, ang ang Israel gitabangan na ni tanan sa Muslim countries. For how many decades ang nanglabay pila ka mga nasod nga mga kusgan kaayong ni Sulay Ani. Gani sila nagbahin-bahin lang. Bisan sa time sa Bible, there were hundreds, thousands of the enemy nga ni-atake nila. Pero si Gideon, 300 warriors ra ang iyahang gidala. Nga naman, ang Israel gitagaan o covenant ni Lord, nga magkinaon sa agdi, yun mo na ko, biyaan. Magpabadlong sila, latoson sila kayo ni Lord, pero luwason giyapon ni Lord sa unahan sa diyang maghinulsol na sila. Kining nagkaingon-ingon ng atong kinabuhi, tungod ni sa mga sala sa nanglabay ng panahon, unya tawag sa Dios og paghinolsol kay tubagon gyud ka sa Ginoo. Amen? Amen. Tawag lang yun. na total og iagi kani Lord o mga paglatos di mangyop pug kaniya pasabdan. So mangutana na naka, kining among pamilya, kining akong mga desisyon, kining akong mga buhat, kining akong pagkinabuhi, kining akong pangunauna, kining akong prinsipyo, kining akong pamatasan, mao ba ni ang gisulti sa Biblia? Kay daggan kayong gisulti sa Biblia nga wala nato gikinabuhi. Og ang atong gikinabuhi unsa? kabubuton sa tao. For example, ingon ang Mateo Matthew ang uh, ano Romans 10 nga ang pagtuon nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Dios, tama? Sa pulong ni Kristo. Pero kay wala tay paminaw-paminaw sa pulong sa Dios, wala pud tay basta-basta sa mga pulong. Ang atong gipaminaw istorya sa tao, katigulangan, katigulangan, katigulangan. So ang naa nato dili pagtuo kun dili tuo-tuo. too tuo Kanang nas imong tapad ina paminaw kay tuutuhon ra ka. So naan ay sugo daan si Lord. <clears throat> Ingon si Lord pagsulti unsa to? Ayaw kamu pagyukbo sa bisan unsang mga Dios Dios. Unsa man ang mga Dios Dios? Ang familiar kayo nato nga mga Dios Dios kining mga giukit, giukit nga mga larawan kanang gihalaran sa mga kapistahan, mga patron-patron, unsa pa na diya. Literally, kung imo nang tanaw no kayo sa Bible, mga Dios Dios na siya. Nganuman, unang-una, wala na gisugo sa Dios nga muna yung inyong buhaton. Sa Bible, kung imong tanawon ang book of Exodus o ang numbers, doon na sila pito kapista. O katunga pista, ang sugo sa Dios yung diyo, buhaton ninyo ni handumanan alang kanako. Ingon si Lord. Nga na maglipay sila, magkaon sila, maglipay gud sila. Para sa Ginoo. Kabalo mo kung saan yung mga, o oh mas masabtan pa dyan na to. Then, gihimo nila to para sa Diyos. But niabot ang time nga ang ilang mga panghuna-huna o ang ilang pagto, tungod sa kakulang na sa kaalam, kay wala na sila nakabasa, wala na sila ginatudlo, na divert na sa uban. Muna makabantay sila, kinsa yung medyo gamahan gamay, ah, kay ni, saligtaan eh. Uy, siya nanambal gi gi kuan ra? Gi gihuyop ang tuhod. Tang tang ang arthritis uy, salig na kaniya. And then uy, siya siya dagan nakagisaligan. And listen to this, sila ang niagaw sa imong pagsalig sa Dios. Sila ang niagaw sa imong pagsalig sa Dios. Tanawa ra ta. No? Dong ditog luon patambal dong ditog Carmen patambal dol og patambal tanang dapit atuan tambalan last nga giadto St. Peter Tagan kay tag mga totoo. Sila ang niagaw sa atong pagsalig sa Diyos. Tuwa na tanag nagsalig nila. Nagigalmaan -an, na ang nag kanta. Ang uban kanila na nga ayo ang uban usab na minteryo. Nga ang kanta, no? Kamu ba? That is why minaw gitag tag-ayaw tungod kay importante yung kayong makapaminaw ta. Una, naasya sa Munang, mo ni ang tubag sa pangutana, nganong wala tay mga larawan are. Pamitan na ako sa likod, nganong wala man eh. No? Sa yun, ramang guna kaayo kana mga pangutana, nganong wala mo, nganong wala mo. Kay wala gisugo sa Bible, ing na ara ba? Kasi yun, ana. No? Wala lagi ka gakulintas o bala. Naman ay, magbakos o bala, magkulintas o cross. Magbitay og katong mga lantern na may gipangbutang sa mga pultan, lokay mga pungsoy giuna gi, man giusa gi, tanan ba Kining pungsoy mo ni mo padato nako di ko sudlon og malas kini pong cross di ni sudlon sa di ko sudlon og yawa eh, basta gaasa na lang Pero ini magasuk ko mamalikas may pa gi tong cross Ing anak ra sayo na kayo na dili na nanato diskason pa mahibaw na nimo as pag kinabuhi sa tawo mga igsuon ani ta sa Psalms 115 verses 1 to 6 ang naa sa gawas na minaw na minaw sa tapad praise god ah, minaw tare amen ang naa sa sulod oh ayo pa disturbos na si mong tapad ingon ang 115 sa Psalms Salmo 115, versikulo 1, hangtod sa utso. No, ako mong i-challenge. Aning kayo magbasa mo o King James nga Bible, pero basa sa mo aning bisaya nga mas daling masabdan. Kay maglisod gud mo og dire diretso na mo, no? Mayon pa ban. Hoy, ani yung mga Bible din na tinuod. Kani mo tinuod, kay mo ni King James. Bantog ra imong pagkinabuhi mo ra King James, di masabtan. Eh, kulang na, kulang. Ang imong pagkinabuhay na insakto? Siya, ba insakto na yung Bible, ang imong pagkinabuhay, wala pag na insakto. Anyway, paminaw mag ayo eh, ha? Ang pulong sa Diyos, may ato yung aron tamay insakto. Amen. So, 115, verse 1. Ingon siya, Ikaw lamang o ginoo, ikaw lamang o dili kami angayan ang pasid, nga pasidunggan. Kinsay nagsuwat, ani salmista nga, grabe kaayo ka mga gidihugan o taman sa Diyos. Ningon siya, Tawos siya nga nagsulti, Lord, ikaw lamang, ikaw lamang ang ayang pasidunggan, Og dili kami. Nga mang naghimaya ka ni, naghimaya ka, Jenny, Ongyot, naghimaya ka, Rachel. Daga na kaya, tanawar na ipadayon sa nato ni, tungod sa imong gugma nga walay paglubad o ang imong pagkamatinudanon. Verse 2. Nganong nangutana man kamo man kanamo ang kanasuran hain ang inyong Dios. Oh, Asa man ang inyong Dios diyan? Ana ang inyong Church mura ra man ang kuprasan. Mo ni gisulti adtong sulingan Mura kuno koprasan ang church. Sunod so, ta Dios. Ang tubag na sa verse 3. Ang among Diyos tuwa sa langit. Asa ang Diyos? Tua sa langit. ug iyang buhaton ang gusto niya. Kung naa kay gusto, pero di gusto ni Lord, na magsumpaki mo, kaya ang gusto ni Lord, mamay matuman. Kung di ka masunod kabubuton ni Lord, mauna magantos di ka. Amen. Asa siya, tuasa. Tuas langit. Ang ilang mga Dios Dios hinimo sa silver, sa plata o bulawan, mga binuhat lamang sa tawo. Hitsura sa anghel, hitsura sa tao, hitsura sa mga mananap, hitsura sa isda. Muna yung mga Dios Dios na. Kamu mga Kristuano na mo, sa inyo mga tindahan, nang na pa may mga baki-baki dito. Wata na uwaw, anas bangas gino'o? Napay iring, Napay no, budha mo si pastor, kukigtiyan kay nga na. Kinsa man mo panalangin ni mo, ang isda, ang iring, ang ang baki, katong dako kay tiyan, ang fungsoy, na hey, mga kristohanon, magpa-fungsoy ko no, na-encounter namo ni sa time nga ga-establish o oh, business sila ni Sarah dito sa City Square. Nya giduol sila dito nya ipafungsoy na mo lambo na. Grabe mas gamahanan pa ng fungsoy kaysa sa Dios. Lambo tood. Pag climate change, huro to na nabilin. Ano ron tanan? Ang ginuo ra gyud moy masayod sa tanan mga igsuon. So ningon ang verse 5, may mga baba sila apan dili makasolte Tinaod? Unsaon man na ako sa tiwas basa. May mga mata sila nga dili makakita, may mga dalunggan apan dili makadungog, may mga ilong apan dili makasimhot, may mga kamot sila apan dili makahikap. Ikaw may makahikap hikap May mga tiil apan dili makalakaw. Mm, ayaw ko ninyo ilara nga hala nila, lakaw milagroso nagkamorsiko. Daghan na kayong ilad. No? Tigtan ang mga kamog Gibit-bit ra di dito nya gisuro ya kalibunan ning iplastar. Di daghang muhata kay milagroso ni kay nilakaw. Napoy uban ning nagtubo, nagtubo Pagtanaw pa dito sa Budiga tu gamay nangabali na nang mga kamot sa uban kay gihinay-hinayan dag puli. Nitubo gyud. Usa ni mo tubong hinay-hinayan nang So, ang pinaka safety Biyaan mo ang sala, magkinabuhi ka kung sa gisultis pulong sa Diyos. Makigrelasyon ka sa ginoo, kay ang relihiyon ni mo, dili magmater sa imong kaluwasan. And then, niingon na pagsulti, tanawa. Sa verse 7, ah, sa verse 8, ang nagbuhat sa mga dios dios o ang mga dios dios managsama. Mauusap ang misalig sa mga dios dios. Tanaw, sa ako? Tanan ang nagbuhat nila o siya nga nagbuhat, ang gibuhat og siya nga buhat, managsama. Apil tong ni Salig. Nga nung managsama, butaman siya. Ikaw po, di ka kakita sa kamatuuran sa gisultis pulong sa Diyos na butaan sad ka. Hindi siya makalakaw. Munang, di rin ako balay, di ko mo Di managsama na mo. Hindi siya kadungog. Na ay pulong sa Diyos nga wali. Di siya kadungog. Nga man? wala man siya diha. Di siya kasulti. Ano sa iyang isulti? Libak, chismis, pangdaot, mga... Pero pulong sa ginoo, di siya kasulti. Endi siya kalakaw. Dili siya makalihok. Muna yung resulta. Pero tanawa, sa dihang mo, sugod so kag pakigrelasyon sa ginoo, unya ang imong pagkinabuhi, ang sumbanan na nimo mo mao si Kristo, na ay tinuod nga kausaban ang imong kinabuhi. Na ay tinuod nga kausaban. Kay wala na ka nagsalig ni Bisan Kinsa, diritso na ang imong pagsalig sa Diyos. Natuduan ta mga igsuon sa sistema sa mga hodyo in the Old Testament na kung makasala sila, magdala sila kahala, di sila kasulod sa simbahan sa templos tabernakulo. Naara sila sa gawas magdala og hayop, ihataglas pare. Ang pare, mungutana, pilaka, unsa may imong sala nga nabuhat, ilang itugan. Then pagkauman, ilihan sila sa pare, Mamulong ang mga pare ang imong mga kapakyasan karon mahimong mahugasan mapasaylo pinaagi sa dugo ni ining hayop nga imong hialad then muuli na siya ang hayop dadon sa sulod ihawon siya ang dugo isablig ngadto sa sungay-sungay sa halaran ug ang unod sunugon halad do sa kapasayloan but in the new testament body and the blood of jesus ang gihalad didto sa cross that is why siya 1 john 1:9 uban ni bisa oh, ang tanan nga makasala, muduol o mga yung pasaylo sa Diyos. Dirit so. Kabalo mo o pakumpisalon mo na ako, mahapunan yun ta. Kaysa usa ka adlaw, di mahihap mong sala. Muunang si Lord naghimo og paagi. Ang sala ka niya makapobre, every time makasala ka, magdala ka karniro. Kung imong mong karniro, 100 na kabuok, nakasala ka 200, utangan pa ka. Munang si Jesus Christ, iyang body mo iyang gi-offer. Ang yang dugo mo yang gi-offer ng aron nga ang tanan dili na maghimo sa daan nga mga paagi sa mga paghalad. Bisan kinsa nato nga nakasala. Di nakamuduol ni ministro ni padre ni Juna ni pastor ni bishop ni aron kamuyong, mo ni akong sala. Adto kas Ginoo, Lord. Mo ni ang akong kasaypanan, mo ni ang akong kaugawan. Pasaylo ako og bag ko. Kay sultian ka na ako. ang ministro, ang pastor, ang pare, or bisan kinsa diyang nangulos mga kasimbanan. Dili sila makabago ni mo. Bisan na pagkapila ka magbalik-balik o sugilon sa imong sala dito mga binutbot gaya po nakasala or ka. Naman yung kakumpisal sa iyong sala pero gabinutbot. Ka Kana di ang wakan ito kas tinood. O ito ka, andayin mo tutanan. So mas nakasala, hinoon ka. Munang sabdag yun ni pag-ayo. Padayon ta. Atong tanawon ni mga igsoon, diha sa Jeremiah chapter 2 verse 9 to 13. Perting sa sa Diyos ay ang katawahan tungod kay ang iyang katawahan nagyukbo na sa mga Diyos Diyos og wala na nagsimbag, nagpasidungog sa tinuod nga Diyos. Amen? Jeremiah chapter 2 9 to 13. Nanata? Ingon ang verse Busa ako ang ginoo makighusay sa akong katawhan ug sa ilang pakaliwat. Verse 10. Pangadto ka sa kasadpan sa pulo sa sipre. Pangadto usab ka sa silangan sa kidar ug makita ninyo nga wala gayoy na hitabo nga sama ni ini. O sa man din hitabo ah. Ningon siya verse 11. May nasud ba nga nag-ilis sa ilang mga Diyos Diyos bisag mga mini kini? Wala. Ang sipre ngayang yang giingon, wala sila nag-ilis. Ang kidar, wala sila nag-ilis. Tanan nga nasud, wala nag-ilis. But ningon si Lord, apan, ak, apan, ako ang Diyos nga naghimo kanilang bantugan, giilisan sa akong katawhan sa mga Diyos Diyos nga dili makatabang kanila. Nakatabang na to? Bagua nga akong kata uh, Katabang ni mo? Papasarag board exam. Masa mo Principal din na siya. Mahunghong din na dito. Muna answer. Letter B. Ished nang letter B. Ako ning klarohon. Mudawat ka sa dili. Basta kay pulong ni sa Dios Ang Dios mo ay pakasada. Kaya akong klarohon ni. nih Karoon nga kabuntagon. Ingon sa verse 12 busa ako ang ginuon nagsugo sa kalangitan sa pagkurog uban sa kalisang ug kahibulong suna so asay buhaton nga dili gyud ni madala sa tawo Ingon sa verse 13 kay duha kamatang sa sala ang nahimo sa akong katauhan mibiya sila kanako nga tinubdan sa bugnaong tubig ug nagkalot sila hinuon nagkalot hinuon silag atabay nga may liki ug dalirang mahubas ang Israelite, may biya sa Diyos, sa paghalad sa Diyos, sa pagsimba sa Diyos, o ang ilang gisimba ang mga Diyos-Diyos. Dagan mo kayo sila mga Diyos-Diyos nga giagian sa ilang pagpanaw, ilabi na sa pagsulod nila kanaan, perting tindaghanag yung Diyos-Diyos. Kaya ang mga kanasuran, puro na ay mga Diyos-Diyos, inig, inig nila na nga nasod, ilang tanahon, kinsa may Diyos-Diyos ninyo, ane, ilang kuhaon, ilang simbahan, ilang pistahan, ilang halaran. Karon makasabot ta, og ayo. Nimo man ang uban nga oy pastor dili man tawahi man to mga Diyos-Diyos sa karon paminaw humana na lagi ning aron ka makasabot og ayo Moadto ta sa verse 19 Mga gampo Jeremias chapter 2 verse 19 Ningon si Lord sa iyong katauhan Ang imo rangka pagkadautan maoy muunay pagsilot kanimo ug ang pagtalikod mo kanako maoy maghukom kanimo Paminaw pag-ayo Ayaw pasanginli si Lord Mayon ka, Lord, nga no man na taas kay kong sugar, Lord. Mano man na ay blood, di na ko ginoo. Nga naingon, ane, ingon, si Lord, ang imong pagkadautan. Mo, ni silot nimo si Lord, imong pasanginlan. Hello? Muna ningon dito sa panulti nga ang tao, magbuhat sa iyang kagalingan. Panulti, uh, ano? Yeah, panulti 19, verse 1 ba na? Kanang naingon dito, ang tao, verse 2 or 3, ang tao nagbuhat Unsay ang gusto, nagpatuyan siya gusto, o mo resulta na ang Dios maoy basulon. Niya, may pagod, Lord, nga nung imong gitugutan nga madaot ko. Wala bitaw katuguti ni Lord mo nang naaangyang pulong na nagdili ni mo. Ang gitugutan, nagingon, buhatan ni anak. Pero giingnan kas pulong sa Dios ayaw nagbuhata. Tama? So, wang katugutin ni Lord. So, di ni mo ma-blame si Lord. So, makaila karaon niya sa kapait, sa kadautan, sa talikod mo kanako ang Ginoo nga imong Dios og sa imong pagkawalay kahadlok kanako ako ang Ginoo nga labing gamhanan mao'y nag-ingon ni ini grabe si Lord so naadoy resulta ang atong pagtalikod sa si Ginoo ingon ang verse 27 mao gyapon nga chapter Jeremiah chapter 22 pakaulawan gayud kamong tanan nga miingon ngadto sa kahoy ikaw ang akong imahan amahan og ngadto sa bato ikaw ang akong inahan Ug dili man galing na bato, santol. Nga giputol. Ang katunga na gihimong bangko, ang katunga na gihimong lamisa, nga na no? Yang katunga gihimong usa ka larawan gipintalan, gibistihan dayon mauna gi, gitahod, girespetuan. My goodness, matinahuron pa ka sa kahoy kaysa sa imong ginikanan. And then ingon pag may tabo kini tungod sa inyong pagtalikod kanako imbis nga muduol ka kanako. Apan kung magkalisod-lisod gani kamo musangpit ka kanako sa pagluwas kaninyo. Verse 28, Hay naman di ang inyong Diyos nga inyong gihimo. Kung magkalisod-lisod gani kamo mo, ato ka mo pakitabang kanila. O tanawon ta kung makaluwas bagayod sila kaninyo. katauhan sa Juda sama kadaghan ang inyong Diyos Diyos sa inyong mga siyudad. Tinood, bitaw, kada siyudad na patron? Kada dapit na patron? Daghan kayo. Giprotesta ni ni Lord. Pasto, dili lagi na Diyos Diyos. Wala lagi may gasimba na nila. O oh, nga niya, masamta na ito ni Ron. Sige, padayon sa ta. Muanto na ta sa Isaiah. Daghan kayo ni nga scripture, pero ako lang ninga kanang ang uban lang tungod sa ato nga time. Dili na nako ni mahurot og basa. Isaiah chapter 9. Ano, chapter 44, sorry. Isaiah chapter 44 verses 9 to 20. Din mas klaro ni. Mas klaro ni. Ingon ang Isaiah chapter 9 at uh, chapter 44 verse 9 to 20. Naa na ta? O oh, sige. No. Walay pulos ang tanan nga naghimog Dios Dios o walay hinungdan ang mga Dios Dios nga ilang gipakabililhon. Kantong mga nagsimba ni ini mga buta, wala sila masayod busa maulawan sila. Verse 10. Siya nga naghimog usa ka Dios Dios ularawan walay kapuslanan. Pareho sila di ay. Verse 11. Tanawa. Ang tanan nga nagsimba ni ini maulawan. Ang naghimo ni ini tawo lamang patiguma sila o pabaruga sa, at, sa akong o, pabaruga at tubangan sa hukmanan o mga sila o maulawan. Verse 12. Ang panday, mauna ni, mauna ni katong maghimog Diyos Diyos. Ang panday, maghimog wasay diha sa baga. So maghimog una siya wasay. Unya rin siya maghimog Diyos Diyos kaya wapas siya wasay magamit. Wasay una ayang himoon. Okay? Okay ba? Okay. Okay, salamat. O nga, siya, ano, Ma, masuho niya kini sa kusgan niyang bukton samtang nagbaga pa. Kung, tuma kun, kun gutumon na siya, maluya siya o kung walay tubig na mainom, mu, mainom niya, kapuyan siya. Ang nagimo gani sa Diyos-Diyos, kapuyan o maluya. Nisalig na hinuon kas iyang hinimo, ako ng usbon, ang naghimo gani niya kapuyan og maluya. Ni salig na noon kas iyang gihimo. Uma na gisulti basahon ni ang Bible lingon, wala pay nakakita sa Dios. Sa panahon ni Jesus Christ, walay kamera. Munang ang naa sa mga bongbong gipangbutang nato sa mga frame, mga aktor sa Hollywood. Hikap-hikap po tayo. Tuluan na to, ito itong mga bata. Hikap na dahil. Muna ay nagpakalansang, nagpakamatay sa kurus. Para mo. Si Mel Gibson to. Padayun nun na to, ha? In verse 13. Oy, wala mo na. Wala ninyo ipang sulti. Wala ninyo ipang sulat. Huwag na yung mga tanan ninyo. Di na po muka. ka. No? Mga ko sa Bible. Bon, Manggol kayo. Mga sa Bible. Bon. Dapat pa ni nakasuwat ni Tanan. Na arong ma-familiar ni mo ka dapit. And then verse 13, hindi niya ang panday magkutay og pitik. Kailan magpitik? pitek? Katong mo ilinya o sa gabso ng kanang magchinso, magabas og globe, butangan o na diha o kanang lambo nga na ay uling o lana. Unya gunitan dito sa tumoy, gunitan po sa tumoy, unya inaton sa babaw din buhian. Inigpitik ato, mulinya na tong uling. Muna ipitik. So ang panday, magkutay og pitik. og badlisan niya ang kahoy ginamit ang lapis. Sunod. No, no, no. Sipilyahan niya kini o badlisan. Pormaho niya kini nga sa dagway sa katahom sa usa katawo. Klaro na ne? Aron ibutang sa usa ka balay. Ah, kada balay na altar. Kayong naibutang ibutang to dire. Ganun man na? may na lang sila ay magban, magbantay, di masunog na itong balay. Apil kasunog. Verse 14. Magputol siya mga sidro. Ibutang nato, Gaputol siya mahugan eh. O magpili siya kahoy nga tugas. O insina. Gikan sa mga kahoy sa kalasangan. O dili bahinoon. Magtanom siya sidro Og patubuon niya kini ni sa ulan kini mas dugay ni, Gahimok pa atsa. Uman niya himok atsa, nagtanong pa kahoy. O niya, uman tanong mo kahoy, iya pang patubuon. And then after niya pagpatubuoy, dako na iyang tagon. Badlisan, gabson, pormaon, o niya, pintalan, pagkahuman, moingon na dayon. Ikaw ang Diyos, ginagbuhat na ko, ang nagpanalangin na ko. Ikaw ang milagruso nga uh, santil mo. Verse 15, unya gamiton kini sa tao ingon nga sugnod kuhaon niya ang usa ka bahin niini aron mainitan siya og aron maglutog pan so ang sanga mga sanga sa maong kahoy gigamit niya Lutog sa pan unya ga born fire po siya aron siya mainitan maghimo usab siya usa ka dios gikan niini sa punoan dapat kay ligon-ligon og simbahon niya kini himuon niya kini nga usa kalarawan nga kinulit og muluhod siya sa tubangan ni ini kaklaro naman taon-ana oy and then ingon sa verse 16 isugnud niya sa kalayo ang katunga ni ini og magsugba diha sa baga ni ini og kanon niya ang iyang isugba og mabusog siya og mopainit mag, og magpainit usab siya og mo-ingon, maayo kay nainitan ako verse 17 ang sobra ni ini himuon ni ang usa ka Dios Dios iyang Dios muluhod siya og musimba niini ini magampo siya niini ini og moingon luwas sa ako kay ikaw ang akong Dios papasarag burdig sa mga akong anak tabangi hinto ang kalisod Verse 18, kining mga tawhana wala masayod o wala makasabot, kay gipiyong nila ang ilang mga mata o aron dili sila makakita o gitakupan nila ang ilang mga huna, -huna aron dili sila makasabot. Tinod bitaw? Pabasa ang Bible, magpiyong, hindi mo basa. Pero padungawa, o numero, ako ng tape sa swerte. Di ba, memorize ta na nang nanaglayog ng mga numero. Gipiyong nila ang ilang mga mata. And then, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan. Sulaye, ato kas inyong balay. Moingon ka dito, oy, Ma, sister, Ay, pwede ba diba kong musyer ni Muron sa pulong sa Diyos? Ay, siya, Moron, liyo na. Busy, may, busy namin. Lakaw, namin, lakaw, namin, buhato. Nga sila. Pero mo abot na tong aser. Gakalo. hukas, Pati mga kristohanon, gahulat. Gato, mo, guwa mo na hibaw eh. No? Ngayon po nagpatuyang pa sa mga bisyo? Bisa usah unyuk tago-tago masakpan. Nganu di mau masakpan. Bata menyo sukuun. Nya gedungan si pastor o palet o bata. Ay, kisa ke sukuun ni mau anak doi? Si papa. Munang gawalis pastor prima, dili tanang naa sa simbahan. Bisa kenapa simbahan ke puyuk kristohanon? Dili tanang. na ana sa mga tao gyud nga willing gyud mosunod sa bubuton sa Dios. Verse 19. Walay usang ka lila nga namalandong og walay usa ka lila hibalo og nakasabot aron unta sa pag-ingon. Wait sa. Gisugnod ko sa kalayo ang katunga ni ini. Nagluto usab ako og pan og nagsugbag karne sa baga ni ini. Og gikaon ko kini. Unya gihimo ko na hinuon Dios Dios ang naisalin ni ini o gisimba ang usa ka kahoy? No? Di ko sila makarealize, ana. Di ko na nila ma-realize. Sa verse 20, sa marang agakaon siya gabo, nagpasalaag siya sa iyang kaugalingon. Gipasalaag siya sa iyang kaugalingon una-una, og dili siya makalingkawas, og maingon, walay bili, kining ania sa tuo kong kamot. Ingon kang mo yung makaluwas ni mo. Pero pag linog, di ba ikaw mo yung niluwas? Laruhon na ito niya. ning niyang laruhon. Pag ayaw, arong masabtan, dyan na ito niya ni okay. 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 So, okay. so no, no, no. mo ato takaroon mga igsoon sa Isaiah 45 verse 20. Isaiah 45 verse 20 niingon, Ingon. Ang ginoom Ingon, pagtigom o panuol kamong nahisalin sa kanasuran. Wala masayod sa ilang gibuhat ang nagdaladala sa ilang mga Diyos-Diyos nga kahoy. O nagpadayon pag sa usaka Dios nga dili makaluwas. Wala gina sila nasayod. Naaman on tayo Biblia. Muna bitong inon kang ayaw basahang Biblia kay makabuang ni. Sa pagka tinuod lang og imong basahon masakpan nimo. Sakpan nimo? No? Praise God. Ang katawhan sa Dios pag naay simba, walay magtungit, walay gatagay diha sa gawas. Unsa tong adlaw nga naay simba dito? Pero ang uban na gatagay sa gawas. No? Unya kaning amo mo sakto, kana mo kang imo to, di sulod dito simba. Kay na ay simbang gihimo. So dinhis atong kinabuhi kung ang nagbugna sa usa ka butang naluya gikapoy nawad agana nagkasayop sayop nganong masnis nganong musalig man ka sa iyang nabuhat or sa iyang binuhat. So sa atong kinabuhi, gisiguro na to, nga wala tay laing gisaligan o simbahon, pasidunggan, halaran, tagaan sa tanan natong panahon o sa atong kinabuhi, wala lain ang Diyos lamang. Ang book of Isaiah nagingon, di giyod, ngon si Lord, ako ang inyong Diyos, o di na ako ihatag sa lain ang himaya. Pero unsaon taman ang katawahan, wala naman naghimaya sa Diyos, toan naman ni Maria. Klaruho nako. Napat gigibutang dito walay sala bisag usa Pan ang giingon sa Bibliya nga putli wala siya nahilabti og lalaki Munay putli nga gipasabot wala ningong wala say sala Kaita nang tao nakasala bisan gani ang pamilya ni Jesus nagsalikway niya kung imong basahon ang Bible bisan iksuon pa ni Jesus, anak ni Maria Nagsalikway sa iya, di ba? Nagbuhat si Lord og mga milagro, ilang giinan. Oy, kung gusto kang maggara-gara, magpasigarbo. Lakaw dito, layong dapat lakaw sa Judah, lakaw dito sa nganong ariman ka diri nga nakaila ang katawhan dinhing dapitan nato. Mo nang ningon si Jesus pagtubag, the prophet is not honored is in his own family or in his own town. Nakabantay ba mo nagwali si Jesus? Luke chapter 11 Verse 27 to 28, niingon. While nagwalis nagwali si Jesus, naay usa ka taong Ingon, Jesus, bulahan si Maria nga babaeng nagsabak og nagpasuso nimo. Unsa itubag ni Lord? Verse 28. Bulahan ni noon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagbuhat niini. Gusto ra ka si Maria ray mabulahan, ikaw kay plano. Gusto ra kang si Mary masinugtanon sa Dios, ikaw di ka magmasinugtanon sa Dios. And listen to this, kung kinsay nagbuhat nimo, mo, maoy mo, luwas ni mo. Di yun makaluwas ni mo ang imong binuhat. Sultian ka na ko, ana. Tanawa ang chapter 46, verse 3 to 7. Pamati, kamo, kanako, kamong tanan nga nahibilin sa akong katawhan ang Israel. Giamuma ko kamo sukad sa inyong pagkatao. Verse 4, ako dili gayod mausap, bisan pa hangtod sa inyong katigulangan. Og pasanon ko kamo hangtod sa nga ubanon na kamo. Ako ang nagbuhat o ako ang mupasan. Ako ang mudala o ako ang muluwas. Karon, gibaliktan na nato. Kita na'y magbuhat, kita na'y mupasan o kita na'y muluwas. Ngano man? wala na to. Basta ang Bible. Naatay Bible. Tuba ba? Bible. Palit o usakabol nga tuba. ba? Bible. Verse 5 tanawa. Kang kinsa ako ninyo ipanag-ingon. Ingon og kinsay itandi ninyo kanako. Ang mga tao muhatag sa ilang plata o bulawan. O magsuhol sila panday or platero aron himoon kining Diyos Diyos og ila kining gisimba. So, ana, ang uban gisuroy pa, pautang. og di maimpas, tulo na lang kabayaran, imbargohan ka ginoo. Tinood bitaw ni. Hangano man ang taong di man kasabot. Bitaw no. Gim -o. na. Salig mo sa Dios aron ni mo imbargo hag Dios Dios. Ah, verse 7 tanawa. Pas ano nila kini og dadon? Itong-tong nila kini o sa butanganan sa altar ni ini. Og magpabilin kini dito nga dili makalihok. Kung may musangpit ni ini, dili kini motobag Og dili makaluwas sa nagkalisod-lisod. Klaro na? Hopefully, makristyan na gitaran ni kahumanan ni Hawali, no? Now, mas magkalawang pag yun eh, mas magkalawang pata. Karon, si Jeremias, No, imo lang yung basahon og ayo. Masabtan ni mo ang ni Tanan sa Diyos. Bisan pag kung o ninyo, kung sa mga defender dia, bisan pag kung saan ninyo, dili yun ninyo pwedeng baliktaron ang isulti sa Biblia. O makuha na to. Ay, pastor, ang ipasabot, mga godila, pastor, mga Diyos-Diyos, nga medyan hon, kanaan hon, mga, kana, mga mga amonihanon, Diyos Diyos sa Egypt, Diyos Diyos sa mga mga bihanon, Diyos Diyos sa mga kanaanon. aw tanaw na to. Kanang ato karon pastor, kay kini sila mga gipanggamit ni Ginoo kani ato nakahimog mga dinag ko nya tuwa sila sa langit. Sila karoy mga abogado dito. Mo nawag tanila. nila aron sila imo sa Dios. Supak nakas si Biblia. Ang Biblia nagingon si Kristo namatay, ang babag wala na. Gitapos niya ang sala. Naay makasala diretsong dool sa Dios ang mga ayok pa sa ilo. Supak na naka. Kenapa pa kay abogado? Si Lord maghuhukom. Kining atong gipanawag nga mga Dios Dios, mga patron, sila mo mga abogado nato. Ilabi na si Maria. Imagine mga tao tapulan kay mga ampo. Tapulan gyud kay magampo ang tao. Magsigirag pa ampo. Gatoo mo kanang mga unsa nang gipang buhat diag naay patay na nagampo na wala oy. Tanawa paminawag ayo, unsa gisulti? Iampo e, mo kami. Nagampo wala. Nagpaampo, makita ni mo, mabasa sa Bibliya katanan, tanan. Tanang culture, tanan nga mga tradisyon nga giapil apil sa simbahan, wala sa Bibliya. Maoy hinungdan nga ang pagkinabuhi sa tao na nga daot, ah, okay ini, okay ini, okay ramda ini. Kisa nagplano di rin nga mangitag church nga ang pangalan, okay ni disciple church. Sige, Mauta po rin, daghan bawal. Wala ka bawali. Naharani mo kung musunod ka kung sa'y gisultis Biblia. Tutal, ang kada usan nato sa paghukom, magbinagsa, magpangatubang. Di man mo yung kamong tanan, tanawa si Mirasol. Nalaglag kay kamutanan, apil mo. Di man, binagsa mantang tang mga tubang sa Diyos. Munang wala na tayo hukmanay sa usag usa asawa ayaw naghukmi na yung bana, ba bana ayaw naghukmi na yung mga asawa, eh, hukmi mong kagalingon, natubangas, ginawang pinagis yung mong pagtuo, nagtinarong na ba ko, ingana ba ko kabalaan sa Diyos, ingana ba ko kamatarong, natubangas, ginoo, nagsunod ba ko sa iyang kabubuton? Naapa ba ta? Now, muadot ang mga egsoon sa New Testament. Aris, sa ko tanaw, before ka mukab diha. Ang justify sa mga tao mo, ingon sila. Dili manggod, wala may gayokbo nila. Wala may nagsimba nila. Wala ka kasabot, unsa ang worship? To offer a sacrifice, to fall, to, kanang fall down, or, to frustrate oneself before the idols, or before someone else. Kanang muhapa ka, muluhod ka, mualay ka, muhalad ka. Muna pagsimba, unya mo kang wala kasimba? Gibalita pa gani sa rated K, pwede nang sambahin? Unya mayo kang di wala kasimba? simba? Paminawan ayo. Mayong ka pastor, dili mana kaysa Bible sa Old Testament ang ilang mga Diyos-Diyos, mga hinimo sa kahoy. Dili dili na iyo, pastor nga magbuhat og larawan dihang nagdupa, magbuhat og larawan nga gasubo og ayo. tanawan ang nang atong gisimba, gasubo og ayo. Kita pong kasimba, gasubo mga tawarag magpakatawa ng pastor o gampare. Mayingon ng Bible, ang imong gisimba, ang, siya nga Diyos Diyos, may sama ka, tama? Ang karoon kayang atong Diyos na banhaw, malipayon siya tungod kay na angkon niya ang dakong kadaugan, humansi ang pagkantos, kita sab, naapil siya ang pagkabanhaw, sa diyang tag nidawat niya, nagsunod siya ang kabubuton, na yung usatan ni Kristo munang naatay kalipay. Bisan pa kag sa kanser, bisan pag naakas na kong kawala dun, bisan pagnatabunan natabunan kas tibok kalibutay, ang kanta nagingon, maglipay ako. Tungod sa kaayo mo. Kay wala lagi pasabot nga na kay balatian. Wala na'y kaayuhan si Lord diha nimo mo. Wala nagpasabot nga nakas kawala doon. Wala na'y kaayuhan ni Lord diha nimo Sultian ka na ako, God is good sa naakas kalayo. God is good kung naakas sa tubig. God is good kung kaunluron ka sa lapok. God is good kung naakas grabing kasakitan. Because when we know all things work together for good for those who love God. Amen? So, na sila, Pastor, dili, maguna, mga Diyos-Diyos, maguna, nga literal, paminaw og ganyo. Aroon ka makasabot. Ayaw sa og i-transfer ng imuhang Facebook diha page kay naa diha gayaw-yaw nang malituhog dagway. Sa Old Testament paminawa ni ha? Ay, sa New Testament tanaw na to. E may mga isda manguto mga agila manguto, mga langga guto. Kining ato karong gipahinungdan mga patron man ni, mga apostolis ni, mga balaan nga tawo ni. Ang pangutana, dire dire paminaw paminaw. Ang pangutana sila ba nga mga apostoles ni approve ni okay ni dawat og mga pagsimba mga pagpasidungog mga paghalad mga kapistaan ni dawat ba sila basahon nato buhat chapter 8 or acts chapter ano chapter 14 acts chapter 14 verses 1 to 20 hapit na a verses 8 to 20 acts chapter 14 verses 8 to 220. Sunod ni siya sa John, ah, Roma. Roma sa Sorry. Naana? O, oh, katong walay Bible, pwede na po pero mas maayog yun o Bible. Someday, pag-pray nato. ha? Naka sa inyo, wakay buhaton, pagbasag Bible. Ang di ka magbasag Bible, maghuna-huna kasi imong kagahapon, lamiang, balik at mimi, ano? Mm, ang Nga na ka, pulong sa Diyos. Oh, paminaw. So, verse 8, tanawa, dito sa listra, nagmisyon sila Apostol Pablo. Ilang giadto ning dapita sa listra kay ilang badlungon ang mga tao dito nga nagsimba og mga Dios Dios. Muna ilang purpose. Og ilang dadon ang ilang kasing-kasing balik ngadto sa tinuod nga Dios, nasabdan? Okay, tanawa. Dito sa listra may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatawo, dili gayod siya makalakaw. Namati siya sa gisulti ni Apostol Pablo, mitutok si Pablo kaniya o nakita ni Pablo nga may pagtuo ang bakol ug tungod niini nahimo siyang ayuhon. Verse 10, Busa sa kusog nga tingog, miingon si Pablo, tindog ug milokso ang bakol og nakalakaw. Hello? Grabe ni nga gahong gipabutang, gibutang ni Lord kinabuhi sa mga apostoles. Ingon e ang verse 11, sa pagkakita sa mga tao, sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungan nga likwan, lik, lik, likwan, likaw, na likawnyanhon. Nanaog ang mga Diyos sa dagway sa tao. Muna ilang sagit. Nanaog ang mga Diyos sa dagway sa mga tao. And then in verse 12. Og ilang gi anggaan si Bernabe og Hermes. Si Pablo, oh, ano? Ilang gianggaan gi, ang, gi, ang, gi si Zeus, si Bernabe og si Hermes, si Pablo. Kay siya man ang tigpamaba, apostolis ni Pablo ha. Oh, ikaw Pablo, ikaw si Hermes, ikaw uh, Bernabe, ikaw si Zeus. Amo ilang Diyos-Diyos nga gisimba. Sa verse 13, ang templo ni Zeus at asa sa lungsod, o ang pari ni ini, nagdalag mga baka, o mga bulak, ngadto sa ganghaan, o buot niya, o sa mga tao, nga ihalad kini, ngadto sa mga apostoles. Tara, Tang Thanksgiving, magpista sila. Ilang ipahinungdan si kini si Pablo o si Bernabe. Sugdan din nila ang kapistahan ilang gipahinungdan. Tanawa. Niingon ba sa Apostle Pablo? Okay, thank you. Iampo manako sa Father. Kay inyo nang gibuhat diri na ako. Panalanginan, good mo na ako. Na si Lord? Silang Pablo, ngayon nga na? Gidawat ba nila? gipasidunggan sila? Gihalaran sila? Tanawa, yun na to. Kay inyo mang i-justify man sa tawo Nga lahi ko na no to kay Old Testament. Tanawa, New Testament. Verse 14. Sa pagkasayon ni Bernabe ni Ine o ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti og midagan ngadtos taliwala sa katauhan og misinggit. Paminaw kung sa'y singgit. Mga higala, nga nung gabuhat man kamo ni Ine, mga tao lamang kami sa makaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita. Aron biyaan ninyo kining walay hinungdang mga butang. ug ka kamu sa Diyos ang buhing Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa niini. In verse 14, 16 niyo siya gitugutan niya kaniadto nga ang tanang katawhan magtuman sa iyang ilang gusto. Apan kanunay siyang nagpamatuod sa iyang kaugalingon pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat o naghatag siya kaninyo, eh, naghatag siya kaninyo og ulan o mga panahon sa pag uh, sa mga sa nga abunda sa abot sa kamu gihatagan niya pagkaon o gipuno ang inyong mga kasing-kasing sa kalipay verse 18 apan bisan pa sa ilang pagsulte gi gihapon sila pagsanta sa mga tao sa pagdala og mga halad ngadto kanila Tanaw ra Ug mga naog pa nang kanang giingon diang mga patron mabadlungan gid ron. No? Annual kada tuig nga ipahinungod aning kinsa ni siya. Nga balaan. Wala man gibasa ang Biblia nga sila mismo sa ilang kaugalingon ni babag o kana nga patigayon ningon ng Bible nga wala gina sa Dios tanawa. May bawa ni mga mga butang nga wala kahimuti sa Dios kay ang resulta kaguliyang. Tagay mga kadisgrasyahan, dinong gabay uh, puno kas utang. Daghang hugason, sukahan imong mong sofa. Giatake ang silingan kay magbuntagay bidyoke. Wa gini kay sa Dios. Bisan sila nga mga apusul nga karon may gimuan, tinuod na gani ni, galihok gasulti. sulti. ayaw. Den gikuhaan sila kopya, mo ni si Pablo sinawon gamay ulo. Nga bungoton. Si Pedro pod butang manok sa tapad, ang tanawar ko ng pagyaga sa mga tao. Abi kay ningon ang Bible Pedro, imo kong isalikway, imo kong italikdan. Di ko ni mo ang konon, Pedro. Sultian ka na ako. Buhato ni mo na. Before mo tak kang ang manok, katulo. Usa si, si, si Pedro. Mukuyog dito, segundo? Nabong dito? Wata Ang Bible nagsulti na, buhi pa silang at time. Ayaw ninyo nagbuhata, pariho rami ninyo nga mga tao rasab kami. Ni anhimang gani kami, arong pagbadlong ninyo nga ayaw ninyo buhata. Ang Diyos, minyong simbahon. Pero wala nila napungi ang tao. Tanawa kung sa'y resulta. Tanawa kung sa'y resulta. Apan, may pipilang ka mga hudiyo nga, nang, nga nangabot gikan sa Antokya o Pisidya o gikan sa Iconyo. nadani nila ang mga tao o gibato nila si Pablo o giguyod nga sa gawas sa lungsod kay nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga tinunan may bangon siya o may sa lungsod. Sa pagkasunod adlaw, may padayon siya o si Bernabe ngadto sa derbe. So ang mga hudyo, Diyos lang o sarakad Diyos ang ilang gisimba. Pagkakita nilang si Pablo gisimba nag alagaran gipistahan, nanugo sila, nangulog sila ang mga tao, pwedeng ipangbayaran to nila. At ko si Pablo, gapasipa, dako na blasphemy. Ang mga tao, imbis nga, ang mga tao mo, wala agad sa Diyos, naana ni Pablo ni Tuo ni Simba. Aning duha? So, gigbato nila si Pablo og giguyod sa gawas, ay abig patay na. Ba't nabuhi si Pablo samtang gialirungan o may padayon. Ikaw o ako na ay mga time ng inganin na, inganita. Sa itong pagpangalagad sa Diyos, dili tanan sa Na mga panahon, pahaplaon kas pagsulay, kalisdanan, balatian, problema. Pero akang, ang nakanindot, tungod kay galibot ang mga taong nakakita sa imong kasakit. Sila pod makakita sa imong pagbangon, sa imong pag-uswag, sa imong kadaugan, sa imong kalipay diha sa Ginoo. Amen. Mao na inindot mga igsuon ay mga taong naglagot nimo pagkatanaw nga napukan ka na mo na, mirisi, mauna, na na mauna, mauna. Pero pagbangon na nimo, oh nalipay ang uban. Oh, thank you Lord, Nabago na bago na gyud. Thank you Lord, nag-alaga na gyud. Thank you Lord, naaayo na gyud. Thank you Lord, gawas na gyud. Thank you Lord, nahuman na gyud na, ang problema. Ang mga sinahan nimo. Hmm. Sayanga ba gino matay. Sayanga gyud. Kabalo na yung mga sinahan? Kabalo mo ano na yung mga sinahan, mga isoon? Managas ng ilang dugo. Kung naay mga tawong madaugon. No? Nakapahumak iskwila sa anak, nagdungan pag yung graduate. Ang mga sinahan, hmm, punog utang. Hmm. <much> Kabalo mong ko, anak. Gagmay rin po na grado, gikaluyan rin sa teacher. <laughs> sinahan. Nga na, na mga sinahan. Sa Korea na sila ay kasabihan na masakit ang ilang ulo at saka ang kanilang tiyan pag yung kapitbahay nila ay nakapagtayo ng bagong bahay. Sinahan. Kung panalanginan gani imong imong silingan, paglipay, kay duol na ka, Silingan ba mo? Ikaw na sunod. Ingon ang Biblia, pag subo ka mo, alang pag-iuban pag, ka mo sa mga nagsubo. O, pag subo ka mo, alang nagsubo. Tama? <tod> Munang ognay na mati yan, may ngunit na condolence, condolence. Diba? Tama? Nagpahayabot po mis among kasubo. Condolence. Gagreat o condolence. Pagkataon-taon, gapost, gangis eh. Condolence? Nga ang imong ipasabot sa condolence nga, nah, nihila ko uban kanimo. Nakiguban ko si imong kasubanan. Di ba? Ingon ang Bible, paglipay ka sa naglipay, pagsubo ka sa nagsubo. Ang sayon kayong buhaton, kine. Dalira kayo tang magsubo kung naay nagsubo. Pero kanang naay nalipay kay gipanalanginan murag lisod nang maglipay po ta. Kay sinahan. Kanang nas imong tapat na sinahan ra ka gamay. Imbis na lipay ka kay gipanalanginan siya, nakahumag iskwela ang mga anak, nagmadaugon. Gagol hinoon. Ha? Kaluyan ra puno silang maestro. 75 Se bagurugrado anak. Masina ba? So, klaro na nato nga bisan sila nga mga giingong balaang katawhan karon nga naa sa Dios, nakiguban sa Dios. Sa mga buhi pa sila nagbalibad sila, ayaw ninyo nagbuhata? Moingon pagyog ka, pastor, di ba ang katawhan ni so ni sokol ni Moses? So, gipadad sila ang mga bitin o gipamaak ni Lord og daghan ang nangamatay, si Timil ang nangamatay adtong tungora, pastor. Unsa may gisugo, pastor ni Moses? Gingnan sa Diyos si Moses, Moses, paghimo og larawan nga bitin nga bronze, ang tanan nga mutanaw sa larawan nga bitin, mamaayo. Yes, tinuod na. Tinuod na. Pero pag-abot sa kapanahonan sa hari, si King Ezekiel giorderan sa Diyos. Ezekiel, ang katawhan ako, wala nagsimba na naanas bitin, nagingan lag ni Hustan, nga kaniad pa, gibuhat ni Moses kadtong gipamaak sila gbitin Karoon ilang gidala-dala hangtod diring panahon na ilang gigam-an dito halaran unya ilang giugbok dito og naghalad sila dito Nagpista silang sila nagyukbo sila ng mga halaran so gibuhat ni King Hezekiah iyang gipakuha ang bronze nga bitin giabo niya ngano man wala naman sa Dios nagsimba wala sa Dios nagsimba Dili na ang Diyos, may gipasidungan. Na audit na to natin manan. Uyun, uyun na po. Brad. Mm -hmm. Si Moses gani, Brad. Gisugot mo ganis gino. mutan ako dito, mamayo. Mm. -hmm. Kana, panya noon. Nya, wak man ka nagbantay. Wak man ka nagbasa. dito um, no? Ano ka po? Dito no? Wala man ni mo Wala man ni mo gibasa pag-abot sa pag panahon perting sa Ginoo. Kay wa na sila nagsimba sa Diyos. Pag naa sila sakit, mo duol sa bitin nga bronze, mo pahimuot, mo pahinungod didto. Inga e na bitaw ta? Atong naay mga tiilan lunod ta dito? Ani trapo-trapo, lokalok, mahalok og COVID, kusog lagi mahalok kato Imo pa jud na halok kay katong magtulo nang laway ka. May una dito, yung ikaw sunod. Ka Lami anak, Suminana. So, Lisod kayo. Tinuod nga sa ilang kapanahunan, bisan ang ilang mga panyo makaayo at tama nga mga buhi pa silang ipanggamit sila sa Diyos. Pero karong patay na sila. Imbis alik ka sa Diyos, masalig. Adto kanina, masalig. Basa ang Bible, o duna ba'y gisugo diya? nga paghimo kamog mga pagpasalamat, mga kapistahan ipahinungod ani nila. Naabay gisulti sa Bible wala. In fact, ang wala gisulti sa Bible mao'y gibuhat. Ingon pagyud ang Bible, pag nagpuasa ka mo panghilam os panudlay arong walay masayod na puasa mo. Unsa man ni tabo karon? Nagpuasa na abo. Nang manghilam os nagani, gabutang hinung abo. tan na kaayo. Padayon nun ako ni. Naman to, gipahin nangon po dito ni Saint Michael, Angel Michael. Sa Bisaya niya, San Miguel ba na? Tawag ana? Mauna siya si San Miguel? Kana si Michael? San Miguel bitaw? Siya bitaw nang gagunit o gispada ang nasa Barangay Hinebra ba na? Ha? Si Angel Michael nang gagunit o gispada ang gatunob anang yawa? wa mo kita ana nasa botilya? So, ni daog ang pagkamatarong kaysa sa daotan. Pero inig -inom na ni mo, mo na. Ang yawa na ito sa taas, ang anghel na ito ubos. Naminaw lagi mo. So, even si Angel Michael, gipahinungdan gihapon, gisimba gihapon, giyukbuan, gihalaran, gi ang kapistahan. Now, din hinata maghusay. Tanaw nato ang Book of Revelation. Revelation chapter 18 or oh chapter 19. Verse 9 to 10. Revelation chapter 19 verses 9 to 10. Nanata? O oh, basahon ako. Unya, miingon ang anghel kanako isulat kini. Bulahan ang gidapit pagtambong sa bangkite sa kasal sa nating karnero. Kisam ni si Jesus. Og miingon pagayod ang anghel. Mao kini ang matuod ng mga pulong sa Dios. Sa verse 10, unsay gibuhat ni Juan? Juan ni nga bilab, ha? John the ni. Ingon si John the beloved. sa verse 10, ingon siya, "Og mihapa ako sa tiilan aron pagsimba kaniya." apan ang anghel or siya miingon ayaw kinig buhata sulugoon lamang ako sa makanimo og sa ubang mga magtotoo nga nagamping sa mga kamatuuran nga gipadayag ni Hesus mao mauy simbaha ang Dios bisan ang anghel ibalibad siya ayaw luhod-luhod dia tindog dia oy yukbu dia tindog dia Nami, manggod untak itudlo tanan Di man kung ang mga kamatuuran kay 2 oras upat gatuyok-tuyok. Upat rapitaw na, Matthew, Marcos, og Lucas, og Juan. Indot na panghisgutan, tanan. O, kaduha pag yun yung lain na pong mga pagpadayag, tanawa. Chapter 22, kaduha yung naitabo, sa gipadayag. Chapter 22, verse 8 to 9. Chapter 22, verses 8 to 9. Ako si Juan, nakadungog og nakakita gayod ni ining mga butanga. Human ni ini mihapa ako sa tiilan sa anghel. Nga nagpakita kanako ni ining mga butanga aron pagsimba kaniya. Apan miingon siya kanako ayaw kanag buhata sulugoon lamang ako sa Dios sama kanimo og sa imong mga igsuon nga mga propeta og sa tanang nagamping sa mga pulong ni ining libruha. Maoy simbaha ang Dios. Kaduhan pag yun eh. gibalik. Karon inyong i-justify? Karon i-justify sa tawo? Karon i-justify sa relihiyon? Nga mong ingon kang Jus Dios man to sa una. Sa mga wala na kailag Dios. Nga karon New Testament, mga apostoles man sila. Mga balaan, mga angin, gipadala sa Dios. O nga no, gibasa nimo ang New Testament? Nga nag-ingon ayaw Buhata? Amen? Bisan ang Book of Roma, ningon si Paul, likayin ninyo, hingpitan ninyo ang paglikay. Tanawa nato, Romans chapter 1. Basbasan nato, for the sake sa ato nga time. Timanin -e ninyo to ha. Nga basaha na ninyo arong moy ikatubag og nay magpakisayod sa inyong pagtuo. No? Ningon diha ang chapter 1 verse 21. Mauni, eh, mga 21. Abot sa 32. Paspasan na kong basa. Ingon ang verse 21. Nahibalo sila sa Diyos apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Diyos. Nagpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gyunahuna pulos binuang o nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matod nila maalam sila apan ang buang, mga buang-buang di ay. Imbis na himayaon nila ang Diyos nga walay kamatayon, mao na hinuoy ilang gihimaya mo gihimaya nila ang mga larawan tinuod bitaw kadungog mo maghimaya ka Maria maghimaya biba sento senior san mao mana nga word mao hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao, mga langgam mga mananap mga kahayupan nga nanagkamang tungod ni ini gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa masalawayon nga mga tinguha sa ilang kasing-kasing gibuhat nila ngadto sa usag usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuuran mahitungod sa Diyos nga maoy og maoy ilang gisimba og gialagaran ang binuhat sa Diyos. Klaro na ne? Imbis nga magbuhat, imbis nga ang magbubuhat nga mauuntay ang ayan, daygon hangtod sa kangturan. Amen. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Diyos ngadtos makauulaw nga kailibgon bisan gani ang mga babayi wala na magsubay sa naandang gamit sa ilang pagkababayi ang mga lalaki wala usab magkighilawa sa mga babaye kundi sa ilang isig kalalaki bayot unsa pa nang rainbow rainbow ninyo diha Sao man ni babae man kung natrap sa lalaki nga lawas Niyon sa Bible, kailangan matawo kapag usab. Natawo man kung ingan Di, matawo kapag usab. Kaklaruan na. Napailain. Ang isig kalalaki kanunay nagbuhat sa talamayong mga buhat. Busa, mahiago man nila ang silot kanila. Tungod kay ang mga tao wala man mo ila sa Diyos. Gipasabda na lang sila sa Diyos. Diha sa mahugang hunahuna o salawayong mga buhat napuno sila sa tanang mga ngilad, magpakadautan sa pagkahakog, sa bisyo, sa kasina, sa, ka sa, pagpa sa, pagpatay, sa panag-away, sa pagpanglimbong, sa, pa sa, kalawayan. Manlibak sila. Hmm. Manglibak sila. Ug magdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Diyos mga hambugiro, mga mapahitas on andakan, tigmug na silag dautan o musukol sa ilang mga ginikanan. Musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad. Dili mutuman sa ilang saad. Ah, saad. Kani ra ba unta ang gi-promise ni Lord? Hopefully ihatag ni Lord next na tong meeting. Di ko na mutuman sa saad. Daga na to, hilig kitang musaad. Bisa gingon ng Bible ayo panaad. Og manaad mangaling ka buhatag gyud, magkinaon sa man. No? Nanaad naman ka sa Dios. So ayo naghilamte kay gisaan na nani sa Ginoo. Oh. Ah, buhaton siya na nimo. So di mutuman sa ilang mga saad. Ang Dios matinumanon sa ilang saad. Kabalo ka? Ang problema nimo og nako, paminaw gud. Naminaw pa ka? Well, as dos ni Ron Mahuman. <laughs> ang problema ni Moog og nako, musalig ta sa saad sa di mutuman o saad. Pero ang Diyos nga naghimog saad, nga matinumanon sa saad, wata nagsalig. Munang magkinaon sa ga-expect ka sa tawo. Ang verse 32, nasayod sila sa balaod sa Diyos, nga nag-ingon nga mga taong nagkinabuhi ni ining paagiha, angay gayod sa kamatayon. Apa nagpadayon sila sa pagbuhat ni mga butanga Og, gidasig pagod nila ang uban sa pagbuhat usab niini. ini. Ay mga kristuano yung ingane. O okay, kira mang Ingon, gamitan pag versikulo. Ingon, mambitaw ng Bible. Ingnom o juta bino. Oh, Naanag na. So, ang kinatibok ang kasulatan nagingon ingon nga imbis ang Diyos, himayaon, gihimo nilang gimaya ang mga minugna sa Diyos. O, oh, arin ako tanaw. So, kadtong testimony ka ganina about atong pista-pista, tinood to. Kay human naman siya, nakabalo naman siya sa prayer meeting namo, gisgutan namo, mauna nga, kani mga butang nga, wala na dyan ay nakapahimuot sa Diyos. Pulong man ni sa Diyos. So kung ato ning labagon gibaliwala na to ang iyang sugo. So iyang ingon nga didto sa asa to? Baklayon dawes? Ha? Bakla yun. Wagyod siya kabalibad. Perteng lami. Hunat. After that, two weeks. Imagine ako, no? Kung two weeks nga wakay trabaho, ibutang na to ang imong inadlaw 500. Two weeks. Kutob sa bado. Size mail Imong two weeks. Kutob sa bado imong trabaho. Pwede kayo kang matos mang inasal kung gigutom ka, tama? Pwede kayo kang magpa... Atos Virgin Island. Kaon okay, ni taman-taman. Oke ra na siya. Ape ah, be, libre, mani man ni, libre. Wa bitaw ka kita, wa kui, kita hunat. Mi pagod sa Apple. Nya pag buya humot pa gayo kayo nya anak ni, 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 ni mus, t -t -t -t, mutingog ang panit sa litson. Nanulun-tulun tanano. Ha? Hello mo So two weeks siya, nga gipainom duman, nga kabalo na ka. Two weeks. Imagine nag two weeks kang mag... Kalibanga. Ha? Ay ako nang isulti, uy. Two weeks kang dili, katarong og trabaho. Kabalo ka ang imong paglabag sa sugo sa ginoo, nagsilot ra kasi mong kagalingon. Ang 1 Corinthians chapter 8, gitudlo diya ang hingpit nga paglikay sa Dios Dios. And then gihis gutan nga kadtong mga pagkaon nga hinalad sa Dios, kon imo tong kanon pwedeng mapandol ang uban. Or imo tong kaonon ang uban nga bag upas pas pagtuo madasig mo yung, ah Roger gani dugay nagpangalakar kaon gani. Ako pa bag-o ko sa church. So muna yung gisulti dito. And then gipasabot sa 1 Corinthians 8 verse 8 nga nag-ingon. Ang pagkaon, mga pagkaon din gisgutan, no? Itong mga nahalad sa Diyos-Diyos or wala nahalad sa Diyos-Diyos. Ingon siya. Ang pagkaon, dili makapaduol nato diha sa Diyos o di po makapalayo nato diha sa Diyos. Og maunay gigamit sa daghang mga Kristohanon karon nga ilang gi-justify okay oh, ra ni unsa um, um, malaman sila gi-invite baya ko moingon na silang others igsuon so baya na ko igagaw baya mi kauban mi trabaho close moingon na silang others Muna inyong i-justify. Unya pagyod mo ingon pag yun mo. pastor, ikaw ramay ka ingon ingon na di pwede. Ingon Romans 8, verse 8, pastor. Uh, 1 Corinthians 8, verse 8, pastor. Nga pagkaon, di makapadulis, gino, di po makapalayo. Gamit paglaing verse. Ngayon In, rin, ingon pa pastor. Wala yung makapalayo na Gugma sa Diyos. Ni anghel, ni demonyo, ni kamatayon. Kanaray no, ang kaon naman na. Daghan o. No, daghan. Oh, sige, din magtapos, arong, na ta tapos arong mahuman na ta, mamauli na ta, mayong gabi eh, mayong udto tanan. Amen. Oh. Ako rin basahon kay basig makaingon mong gagama-gama ko dire. Chapter 8. Tanawa dungawin ang inyong mga Bisayang Bible. Mga pagkaon nga gihalad ngadto mga Dios Dios. Oh. Yango yango ngising-ngisi, amen amen pero human aning awali, buhat gapon, Si Lord Ray ayog hagita ang kasuko ni Lord. Amen. amen. So, gisulti na di ha, mga igsoon for the sake sa ato nga time. Ako nalang lang diritsoon God, verse 8 tanawa. Ikaw basahon niya na ha. Amen. Sa so, verse 8 hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato sa Dios, dili makadaot ang dili pagkaon ni ini o makaayo ang pagkaon ni ini. Apan pagmatngon kamo, naay pagmatngon kamo. And then kung imo nang basahon ang whole chapter 8, kung di ni mo masabtan pagayo, mura siya gitugot Mura si Paul og nagtugot sa taga Corinthians nga mukaon ani. But ato ta sa chapter 10. Chapter 10. 1 Corinthians chapter 10, verse 18 to 22. Ang nasa gawas na minaw pa? Ang nasa sulod, amen. Okay. Matapos na ta. 1 Corinthians chapter 10 verse 18 to 22. Naa? Huna-unaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita. Kadtong nagkaon sa mga halad sinunog nakaambit sa pag-alagad sa Dios diya sa halaran morning na atay tang atong gi tanan nga makaabot maka diri maka-apil sa atong pasalamat kaon man diha mga presentation makasimba nakaambit sila sa balaan pagkabalaan sa Dios morning gipasabot ani and verse 19 ingon diha wala ako magingon nga may bili ang Diyos Dios o ang pagkaon sa paghalad sa mga gihalad ngadto sa Dios Dios verse 20 ang gipasabot ko mao kini nga kadtong gihalad sa mga halaran sa dili magtotoo gihalad ngadto sa mga gihalad ngadto sa mga kaklaro ana wa wow, bitaw kita si pastor pero bisag unsa ni mo ampo imong pamilyang panalanginan panalanginan panalanginan, panalanginan. panalanginan. Di ba ningon si Lord nga ang magsinugtanon diya kaniya panalanginan abot sa kalibuan kakaliwatan? Wala bitaw nakakita. Eh pastor, ni ko wala ko na sa. Yes, wala bitaw. Pero ayaw ka pag-expect. Nga kanunay rang nindot ang nias kinabuhi nato mga igsuon. No? Ing e si jig, jig Asa man to si Ma'am? Jesa. Jesa, amen diha kung asa karon. Oh, na dito sa gawas. Manager nak sajol lebih, ayo mau atur itu, ayo mau pelibri itu ha? <laughs> Hai ji, pelibri dia itu. Jig, Jig. pag naagan ini sila, ayo kyo pangutan agna ni untun na ka. Ini na jik, bayad, bayad. Oke gutom juga ato adito Jig. Gutom juga ayo ko, nyawa paman kudere. Magbayran na itarong domingo, so, makan nasa ya. kuriha. <laughs> nah, nahalad sa mga yawa. Kaklaro ane, kisa may kasulti ane, si Paul. Kisa man ni si Paul, katong nagbalik ba sa Acts, na ayaw ko ninyo simba-simba, ayaw ko ninyo halari tao na ala. Ayaw na ninyo ipahinungod na ako. Din siya po'y namadlong. Nga kung na doon mga pagkaong nahalad, ane, mga ingon ane, ayaw kay nahalad na sa yawa. <laughs> Nahimuot ko ni Kuya Gaspar? Kaya pag-abot nila sa ilang balay, pero tinaghanang sudan. Niya kay timing mang naipista. So iya yung gihurot pa kao giro. Pag-abot, pas gadala niya yung birthday ni koan. Grabe. So, go kay sa iro. Wala ka di ha? Gito rato, kaya Gaspar, ano nga nga dugo, ma-maintain ba? Mm, amen. Usbo na kong basa. Ang gipasabot ko sa verse 20 na ta. Amen ang gipasabot ko mao nga kadtong gihala diha sa mga halaran sa dili magtotoo hinalad ngadto sa yawa dili ngadto sa Dios tan ra di ba gihalad ngadto sa patron patron tuod na nga imong gisgutan kinsa si Pablo si Pedro pero kinsa nagdawat ato ang yawa kay ang Biblia mismo nagsulti si Pablo pagyud ganing nagsulti kinsa man si Pablo apostolis ni Kristo. Apostoles o ang anghel na sa book of Acts, sa book of Leviticus, I know, sa Revelation, ang niingon, ayaw, yukbo, diha, ayaw, nagbuwata, ayaw, taon na. And then niingon siya sa verse 21, dili, mahimong, muinom kamugikan sa kupas, ginoo, unya, sa, sa kupa usab sa mga yawa. Dili, mahimong, mukaon kamo sa kananan sa ginoo, mukaon sa kananan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang gino'o aron mga bubho ka nato? Nagtuo ba ka mo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Ya mo text na dahil kang iampo ko pastor, kay maone, maone? Bisita bisita ako niyo, Ter, Brad. Naunsa mo dahil ka, duhan ako ka, si Manang. Nananiwang na ganyan. Hmm. Kabalong mag-unsay maot. Kabalong mag maot. Kapila natong balik ni natong balik-balikon. Niyo usahay madala natas atong pagkatauhanon. niingon na dito, likayi ang Diyos-Diyos. That is why, katauan tag-ayo nila. ah oh, kamo mga Kristyan! Hambog! Mga garaon mo! Paingon-ingon mong ayaw na kay mga Diyos-Diyos na. Pero bag magpista mi, hab-hab right inyo. Si? Pila nang nahitabo din his ato Kapila nang nahitabo din his ato ah. I-mention pa ang alan. Ha? Huh? Ang iyang bana di pa magtutuo or ang iyang anak. So dito na mista. And then pag-abot dito, Ma! ma, ma, ma. Kata si Kuan, di ba? Kauban at tunoy prayer. Di ba? Dugay naman tong kasimba. Nakita lagi may dito, Ma. Namista? Kabalo mo di mo katago-tagoan eh. But akong klarohon, wala gid mo gibawalan sa church, wala mo gibawalan ni pastor, kamoy magsabot sa inyo hag unsay imong gugmas Ginoo. Kay ang church wala siya, ang ni pare ni pastor ni mo walay labot sa imong kinabuhi ikaw ug ang Dios mo magsabot at least karon na humana ka nakasabot na kagayo wala naman tuod kagayok mo nila pero katong mga hinalan nga pagkaon nila hal bubox out para christian unya mura basketball mo out ba daplin mo daplin daplin Puhag daghan kayong sudan, tabunag daghan kanon, ibasig e, na ay kaubas church mo agian ni At least karo, nakaibaw na ka. So padayon ta maulawan. No? Pila na? May ta Brad. Ayaw na na Brad kay tinuod lang sa Bible wala ginakahimot eh, sa Dios. Mugamit pag bersikulo ang Amos Brad nagingon. Amos ba to na home? Amos. Ah uh, 521 ba to? dayon. Nagingon. Gidumtan ko ang inyong kapistahan. Nag-ingon ang Diyos. Alam mo kami pag bersikulo. Ah, munang dili, Rako Brad. Mao, si man lagi. Di ba, kauban mo, kauban mo. Tadi to lang kayo, kay namista. Ang Ka sa saan maninato? man yun na Ang saan man Ang saan magpabilin na ta nga mahimo tang gamito nila example parang mainsulto ta kung mo share ta pulong sa Dios ganan ka na wala man ay problema mga igsuon kung gusto ka magpakasala tago tago lang sige tago lang tago plus tago equals to kitan ingon si pastor prima ikaw bala and then uy akong Oh, ako, sakit. Ah, sakit. Ah, sakit. Sakit. Ligahan na, sakit. Ampuy ko, pastor. Dahil yung pagpampuo na, ah, pangayog pa sa ginoo. Lord, pasaylo ako kung nakasala manggaling. Wala ka balong nakasala. Kung nakasala, The Old Testament dunay banggiitang alagad sa Dios nga ang iyang gisulti mahitabo tungod kay ang pulong sa Dios gibutang sa iyang ngabel. Ang iyang pangalan si Balaam. Kabalo mo kon sa sala ni Balaam? Iyang giingnan si Balak kanang imong piyesta sa imong Dios Dios tagai ang, ang, mga pagkaon nimo kay di man ako pwedeng tungluhon ang Israelite kay gipanalangin na naman sila sa Dios pagpakan na lang sila, ana, nga pagkaon nga imong hinalad sa imong Dios Dios. Pag-abot sa revelation na dawit ang pangalan ni Balaam, sa dihang gibadlong sa Dios ang pergamo o ang tiyatera nga simbahan. Din magtapos. kay e parang mas ligon pag yun. Pastor, di na kung musimbadre ato ko sa church nga okira. Or mubalik na lang ko. Ah, ikaw. Gipadayag chapter 2. Verse 14. Gipadayag chapter 2 verse 14 ang mensahe sa Pergamo. Ningon siya. Isulat kini sa anghel sa simbahan sa Pergamo. Verse 12. Mao kini ang giingon sa naghupot sa hait ng ispadang duhay sulab. Kinsa man eh, si Jesus Christ. Nasayod ako nga anaa magpuyo ka. Naaka nagpuyo sa dapit nga tangan sa trono ni Satanas nagmatinod anon ka kanako nagpadayon sa pagtuo kanako bisan pag sa panahon nga gipatay si Antipas og nga ang buutan kong saksi kini si Antipas pangulo ni sa Pergamo so gipatay siya pero ang church sa Pergamo madasigon gyapon ningon dia gipatay sa dapit nga gipuyan ni Satanas verse 14 gidasig sila no gidayeg sila ni Lord nga nakita nako matinud-anon kamo pero gibadlong sila pag-abot sa verse 14 Apan, ani ay pipila kabutang nga ikasaway ko kanimo. Ana ay pipila diha kaninyo nga nagsugo nag nag sagop sa pagtulunan ni Balaam. Na nadawit si Balaam no? Nga nagtudlo kang balak pagtintal sa katauhan sa Israel aron makasala pinaagi sa pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Dios Dios pinaagi og pinaagi sa pagpakighilawas. Duhaning namin mention And then, nausob pagyo, dito na po siya na madlong sa tiatera, Iyagya pong giingnan ang tiatera, Simbahan sa tiatera, verse 18. Isulat kinis ang iher sa simbahan sa tiyatera. Maokini ang giingon sa anak sa Diyos. Kinsang mga mata, daw nagdilaab na kalayo. O kinsang mga tiil, ingon nga pinasinaw nga bronzi. Nasayod ako sa imong binuhatan, ang imong gugma, sa imong pagkamatinumanon, sa imong pag-alagad, o sa imong pagpailob nasayod usab ako nga labaw pa ang imong gibuhat karon kaysa kaniadto verse 20 ni anapod tanawa apan ang ikasaway ko kanimong maunga wala mo badlunga ang babaye nga si Jezebel og di manggaling Jezebel atong mga ngalan ng dire yahay tag badlong sa atong kaugalingon kay unsa may atong binuhatan nagpakapropeta sa Dios nga nagtudlo og nagtukmod sa mga sulugoon aron magbuhat sa yung pagpakigilawas ug sa pagkaon sa hinalad ng atos mga Diyos Diyos. Tanawa, pariho siya saway sa church? Ing ani siya kaseryos. Ing ani kaseryoso. Huwag mo kung ikaw Pastor, kay busong ko tagay ra akong gato, Pastor. Mura gapon. Unya gidasig paninyo sa gidasig pa ninyo ang uban. And that is why wala na nakita nga kalahian. Paminawa ni Ogayo. Ang ubang mga tao, ang uban ninyong kauban din sa church, naninguha sila nga kining mga tao na asa sala ilang madala sa tiilan sa Ginoo. Dili sa simbahan, dili sa relihiyon, dili sa pastor, dili sa pare sa Ginoo. Naninguha sila nga madala. Pero unsaon nila nga madala nga naa man mga kauban din sa church? nga nagdasig nila nga okay ra ni okay ra ni buhaton nato ni munang maingon sila kaayo ayo ra ninyo waliwali jos -wali. jos pero na ay bino lango pero na ay kaon habhab dinhi nato tapuson ang atong pagtuon Joshua chapter 15 out oh, chapter 24:15 katong una natong gibasa Mautong atong intro. Ni ingon siya. Kung para ninyo, dautan ang pagsunod sa Diyos, pag-alagad sa Diyos. Dautan ang i-apply ni mo ang imong nakatunan o napamati. Pagpili ka mo og kinsa inyong alagaran. Katubang mga Diyos Diyos o kisang patrona ninyo. Pagpili mo. Ingos Joshua, basta kay ako o ang akong pamilya, mag-alagad kami sa kung para ninyo dautan nga makigkuyog sa mga kristohanon ni kauban sa church, sa mga buluhaton sa church, pagpili kung kinsay imong kuyogan. Ang katawhan ba nga nagpasidungog sa Diyos o ang katawhan nga nagpasidungog sa yawa? Pagpili lang. Kahit ingon si Lord, di pwedeng magkaon sa lamisas sa ginoo, kaon po kas lamisas yawa. Mas tinaw o mas klaro na ni naghinapos na ang katuigan ng gawas o ng lutaw na ang mga barkong na unload tungod sa paghubas sa mga dagkong mga suba. Nakita na ang mga tunob sa mga dinosaur sa kapanahunan kay wa na itubig ang mga dapit. Gibaha na ang ubang mga dapit, ang ubang mga dapit nga bugnaw karon perti ng inita. And then naghugaw-hugaw pa dayon ta sa atong kaugalingon. Naghugaw-hugaw ragyapon ta sa atong kaugalingon pagpili pagpili. Ingon siya. Balik ko na to to. ang verse 15 ani? Saka daw. Mao ni. Ani, mao ni Lord, choose, ha? Huh? Okay. Choose for yourselves today the one who will the one you will worship. The gods of your father, beyond the Euphrates River? Or the gods of the Ammonites in whose the land you are living? As for me and my family, what? We will worship the Lord. O sa ilang tubag, ni tubag sila ni Joshua, ingon siya. The people replied, o sa replied, We will certainly not abandon the Lord to worship others, to worship other gods. Muna ilang tubag nga siguroon gud namo nga buhaton namo kasi sa gisugos gino siya lang ang among alagaron ug dili na mo alagad sa uban mamista na lang mi gisumpayan kanunay ra gyud ta nga mabitik mga igsoon kanunay rang mapanamastamasan ang pulong sa Dios pag usaray nagbuhat ani ang tanan mapasanginlan. Pag nay usang mangawat, ah mga bunabay, again, mga bunagin kawatan man sila. Kato si kono, bunagin to. Pag nay usang ah kana mga bunagin. Kawatan man sila. Kay kato si kono. Ah kana mga bunagin, kusog ra man ang mangaway, kabay na ting malarawan larawan jus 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 jus. Magpista ta. Tuah mangusog. Nga nabusog na, di pagyon musugot og padadaan. wala man gud nakauban si tong akong magu, kamagulangan o tong akong pares kay busy pud sila Ako ray nakaanhi ah dad ilamang dad ilamang um, um, okay ayo uh, e, ra kay naapay ko pero uh, sige lamang sige manala pa kakaon nakagtunglo pa kanoon pa nimong apil na ni imong pamilya di daghan mo ang mga anak wa kay eskwela ang bana wa ka trabaho ikaw ka trabaho Ya hay atang sa CR pagdali diha pagdali. Ni ana, ni ana! Hinaot nga nakasabot tag ayos mga mensahe karon. Amen. Hinaot nga nasabdan. Pag mali. Pag mali. Gamay ra man nga mali pastor panagsarapod. Mali lagi. <laughs> Ang tama ay tama. Di na parehag isda. Nga pwedeng dua. Tama, wrong may isda nga tama pero wrong tama sa atong kinabuhi ang mali mali ang tama tama Amen, Amen. So karon saan-saan natong magbago ang Dios lay atong simbahon Amen. Amen Ang Dios lay ang ayan atong pasidunggan. coming na ang atong Thanksgiving Hunat Hunat Pag matali mo kakadlawan Uy, hindi mo na mag Thanksgiving gigutom ko panuktok dire Gusto, napa Hunat kay para man na sa Ginoo. Amen. Gihalad man nato na tanan sa Ginoo. Excited na ko sa umaabot natong Thanksgiving Day. By the way, pag naman gi-promise ni Lord unsaman ang sirkomstansya, ayon yung pakyasa. Ha? Buhata gyud na ninyo. Katong ka og na ka na ni Lord nga ipalit gyud na nimo base amp. Ipalit gina na nimo base amp. No, ayaw ko nagasto ang ah, palit tambal, ipalit dextrose, dextros, ikimo ay, ni ayaw ko. Ah, ay, kita na ni Lord. Okay? Sa so, si Lord ang probay, ta, na. Ang Dios mapana ma mahimaya sa atong panagdigom karon. Sa imong kahimtang, sa imong kagapon, ayaw na tog sige huna, huna, ato mag raka ra ka, di ka malipay. Ang huna-huna a ah, ang umaabot pa nimo diha sa Ginoo. Amen. Ato mga kapakyasan, pagpailan ni nga ah, kanang nakulangan ta sa katakus katakos o kaalam. Ba't karon nga nasayod na ta uh, bantay ang imong kaugalingon. Nga ka makasala. Makasala ka ayaw yun po nga mahimo po kang kapandulan kay mas dubli pag yun na. Kusog ka yun, ino? Akari? Kusog Gauwang. So, karon mo ato ta sa ang pagtapos. Ang gihangyo ang tanan sa pagpanindog. ang angayan yeah, yeah. ng simbahon ng Dios lamang. Magampo na ta. Heavenly Father, thank you kayo Ginoo sa mga pulong among nadumog karon og mas klaro namong nasabtan ang kompromisyo sa kinabuhi O Lord. Salamat kayo nga imo kaming gitudloan aron mahilikay kami sa mga bitik pa sa kaaway sa umaabot. Indeed, ang kada usa namo walay lain among hatagan sa among pag-awit, pagpasalamat, pagsimba, pagyukbo, mga uh, thanksgiving namo O Lord. Kundi ikaw lamang O Diyos. Coming na ang among thanksgiving day, may mong kabubuton, makaabot pa may O Lord. But thank you, God, ngayon mo kaming providan sa dili maihap nga pabor og mga panalangin, Ginoo. Uh, among ginoo na amo, Ginoo, nga huptan, among maangkon, uh, gihalad diha sa imong adlaw pagpehnungod alang sa imong kaayo sa gugmak pagluwas ni mo dire kanamo sa ngalan ni Ginoong Hesus amen atong awito ning awit ang angayan Ginoo ikaw ra mudawat sa among pagsimba haleluya <tinyo>